Mayong buntag sa tanang mga kaigsuonan o kahigalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug maayong Pasko sa matag usa kanato. Salamat sa Ginoo gumikan kay nahatagan na usab kita og kahigayunan nga makapaambit sa iyang pulong sa atong pagsimba karon. Please turn with me to Matthew chapter 1 verse 18 hangtod sa 21. Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa 21. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Ingon niini ang pagkahimugso ni Hesukristo. Sa dihang si Maria nga iyang inahan gitakdang ipakasal kang Jose. Sa wala pa sila mag-ipon namatikdan si Maria nga nagmabdos pinaagi sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon sanglit usaman katawo nga matarong ug dili buot nga ibutang sa kaulaw si Maria. May desisyon na lang nga iyang bulagan kini sa hilom. Apan samtang gipamalandungan niya kini, nagpakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo nga nag-ingon, Jose, anak ni David, ayaw kahadlok nga dawaton si Maria isip imong asawa tungod kay ang iyang gisabak gikan sa Espiritu Santo. Manganak siya og usa ka lalaki ug ang ngalan nga itawag mo kaniya Jesus. Tungod kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now kining pulong nga atong madunggan sa verse 21 mga kaigsuonan, pulong kini sa anghel sa Ginoo nga nakig-istorya kang Jose mahitungod sa pagkatawo sa anak sa Dios, mahitungod sa persona sa anak sa Dios, ug unsa ang iyang buhaton dinhi sa kalibutan. Ang giingon dinhi once again, ug ang ngalan nga itawag mo kaniya Jesus, tungod kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. Now kining ngalan nga Jesus mga kaigsuonan, ilado na kini sa tibuok kalibutan, pero ang pangutana, Jesus ba kini sa Biblia ang nailhan sa bagang mga katawhan? Daghang mga nagampo sa ngalan ni Jesus. Daghan ang naglitok sa ngalan ni Jesus. Daghan ang nanumpa og nanaad sa ngalan ni Jesus. Daghan usab ang nag-awit mahitungod sa ngalan ni Jesus. Nagpraktis sa ilang relihiyon sa ngalan ni Jesus ug ang uban mga kaigsuonan na malikas gamit ang ngalan ni Jesus. Apan nagtuo ako og subo pamalandungon nga diutay lamang gayud ang nakaila sa tinuod nga Jesus sa Biblia. Ug nganong Jesus usab ang gipangalan kaniya, nganong dili Alberto, nganong dili Rosario, nganong Jesus ang gipangalan sa anak sa Dios. Unsa man ang iyang misyon ni ining kalibutana, unsa ang iyang gibuhat ni ining kalibutana. Nawhadlo kaayo kay basin og sa dili pa mosidlak ang adlaw ugma moatubang na sila sa Ginoo sa paghukom pinaagi sa kamatayon nga ila usab nga gilitok ang ngalan nga Hesus sa ilang mga ngabil apan wala sila'y tinuod nga kahibalo mahitungod sa tinuod nga Hesus ug wala sila'y pagtuo sa anak sa Dios. Ang tumong sa atong pamalandong niining taknaa mga kaigsunan mao nga mailhan nimo ang tinuod nga Hesus sa Biblia ug nga musalig ka kaniya lamang ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Mianhi si Jesus aron luwason niya ang iyang katawhan. Wala siya mianhi nga basin og maluwas ang iyang katawhan or tingali iyang pagaluwason. No. Ang kaluwasan nga iyang gitanyag mga kaigsunan realidad gayod. Wala siya mianhi aron posible lang nga maluwas ang iyang mga katawhan. Mianhi siya to actually save His people from their sin. Wala siya mianhi aron luwason ang tanang mga tawo, pero mianhi siya aron luwason ang iyang mga katawhan. Ang atong Ginoo na mismo ang nagsulti nga mas daghan ang matambog didto sa impyerno kaysa makakaplag sa huot nga dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. So nganong gitawag man og Jesus, nganong ginganlan man og Jesus ang anak sa Dios, mao kini ang tubag. Tubagon nato kini sa atong pamalandong niining taknaa, siguraduha gayud higala nga imo kining masabtan. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, ang persona sa anak sa Dios. Ikaduha,
ang mga katawhan sa anak sa Dios nga iyang pagaluwason, ug ikatulo ang tumong sa pag-anhi sa anak sa Dios. Ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Ang persona sa anak sa Dios. Kinsa man kining gitawag og Hesus, ginganlan og Hesus. Ang Kristo, mga kaigsuonan, nga gisimba sa daghang mga grupo karon, nahadlo kita nga dili kini nahaom sa tinuod nga Kristo sa Biblia. Nahadlo kita nga produkto lamang kini sa ilang idolatros nga imagination, depraved imagination. Ang Dios na mismo ang naghatag kanato og warning nga siguraduhon nato nga ang Hesus nga atong gisimba nahaom, nauyon sa Hesus sa Biblia. Ang giingon dinhi sa Matthew chapter 24 verse 23 and 24, ang giingon dinhi, ug kung duna may mag-ingon kaninyo, tan-awa ninyo ania ang Kristo, o naa na siya, ayaw ninyog tuuhi. Tungod kay mulutaw ang mga mini nga Kristo ug ang mga mini nga propeta, ug magpakita og mga dagkong ilhanan ug mga milagro, ug walaon or ilaron kung mahimo man apil ang mga pinili. So nakita nato, mga kaigsuonan, daghan di ay kunong mga mini nga Kristo nga mo gula niining kalibutana, nga muilad sa hunahuna ug kasing-kasing sa mga katawhan. So, kini nga warning, importante gayud kaayo. Kinsa man kining Hesus sa Biblia, kinsa ang Kristo sa Biblia, kinahanglang mailhan ko siya, kinahanglang simbahon ko siya, kinahanglang saligan ko ang tinuod nga Kristo sa Biblia, ang Kristo sa Dios. Kung mailhan ko ang tinuod nga Kristo sa Biblia, mailhan ko ang Dios, ug iya akong pagaluwason. So, mga kaigsuonan, mga kahigalaan, kung buot mong makabaton sa tinuod nga kaluwasan, kinahanglan gayud nga mailhan nimo ang tinuod nga Kristo sa Biblia. Ang giingon sa John chapter 17 verse 3, ug kini ang kinabuhi nga walay katapusan, nga mailhan kanila nga bugtong Dios nga matuod, ug si Hesukristo nga imong gisugo. Apan higala, kung nagsalig ikaw sa mini nga Kristo, bisan pagsinsero ang imong debosyon, bisan pagsinsero ang imong pagsalig, ikaw anaa sa kalaglagan, ikaw anaa sa tunglo ug kapungot sa Dios, gilimbungan ikaw ni Satanas sa imong relihiyon nga adunay mini nga Kristo, Antichrist. Mao nga kung aduna ikay pakabana sa imong kalag, kinahanglan nga siguraduhon nimo nga imong nailhan ang tinuod nga Kristo sa Biblia. And I want to show you at this moment kung kinsa kining Kristuha sumala sa gipadayag sa Biblia. Sumala sa nahasulat, He shall save His people from their sins. Well, una, mga kaigsunan, kini nga Jesus nga atong gisimba, nga mao ang Kristo, kini siya Dios, anak sa Dios nga walay katapusan. Siya ang ikaduhang persona sa balaang Trinidad. When the Bible speaks of Jesus Christ as the Son of God, ang gideklarar sa Biblia nga siya mismo ang Dios, ang walay katapusang Dios. He is equal with the Father. Matud pa sa atong Ginoong Hesukristo, I and my Father are one. Equal siya sa balaang Espiritu. Gisimba nato ang Trinidad, ang tulo ka persona sa usa ka Dios, Father, Son, and Holy Spirit. Kung ikaw nagtuo kang Kristo, gihatagan ikaw og katungod nga mahimong anak sa Dios by adoption. Apan ang atong Ginoong Hesukristo, He is the Son of God by nature. Kinaiyahan na gyud niya nga anak sa Dios. Kung atong isulti, mga kaigsuunan, nga siya anak sa Dios, atong gideclare nga kining gitawag og Jesus, siya ang Dios mismo
Dios nga walay katapusan, dalaygon ang iyang ngalan. Asa man nato kini makaplagan. Romans chapter 9 verse 5. Ang gingon dinhi, kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tawo si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Amen. Mao nga kung dunay INC nga mo sulod sa inyong balay ug mo kumbinsi kaninyo nga si Kristo dili Dios kun dili tawo lamang, i-reject kana higala. Gumikan kay klaro kaayo ang giingon sa Biblia. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tawo si Kristo, ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta hangtod sa kahangturan. Ug ang giingon sa John chapter 1 verse 1 to 3, ang giingon dinhi, sa sinugdan mao ang pulong, ug ang pulong kauban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sa sinugdanan kauban na siya sa Dios, tanang mga butang gibuhat pinaagi kaniya, ug kung wala siya, wala unta nabuhat ang bisag unsang butang nga gibuhat. This is talking about Jesus Christ as the Word of God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Si Kristo ang gitawag nga pulong niini. Ug pinaagi kuno kang Kristo, gibuhat ang tanang butang niining kalibutana. Wala kunoy bisag usa nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Jesus Christ is the Creator. He is the sustainer. He is the ruler. And He is the disposer or governor of all things. Unsa pa mga kaigsuunan, si Kristo mao ang kinatibuk ang pagpadayag sa Dios. Siya ang pinadayag sa Dios. John chapter 1 verse 18, ang giingon dinhi, walay bisag usa nga nakakita bisag kanusa sa Dios. Ang Dios nga bugtong anak nga anaa sa sabakan sa amahan, ang nagpailaila kaniya. Therefore, kung mailhan nato si Hesukristo, mailhan nato ang Dios Amahan. Ang Biblia tataw kaayong nagsulti that Jesus Christ is the embodiment of God. Anaa kaniya ang kinatibuk-an nga pagka-Dios. Colossians chapter 2 verse 9 hangtod sa verse 10, ang giingon dinhi mga kaigsunan. Tungod kay diha kaniya nagpuyo ang kinatibuk ang pagka-Dios diha sa unod, ug nahingpit kamo diha kaniya nga siya ang ulo sa tanang awtoridad ug kagamhanan. Praise God. Ang mga tawo nga nagtudlo nga si Kristo tawo lamang ug dili Dios, they are actually speaking blasphemy. Ilang gipanamastamasan ang ngalan ni Kristo. Kay kung si Kristo dili pa Dios, well, baka kundi ay siya. Gumikan kay iya manggiangkon nga siya Dios. Iya manggiangkon nga siya anak sa Dios. I and my Father are one. Ug kung si Kristo dili Dios, wala siya igahom nga muluwas kanato. Wala kitay manluluwas mga kaigsunan, ug kita anaa pa diha sa atong kasalanan. Ang Dios lamang ang makatagbaw sa hustisya sa Dios. Ang Dios lamang ang makapalong sa tunglo ug kapungot sa Dios. And that is why Jesus Christ is God. And He had the power to remove the wrath of God from us and to satisfy the justice of God. Mga kaigsuunan, si Kristo katong natawo sa Bethlehem more than 2,000 years ago. Katong namatay didto sa cross, katong nabanhaw pag-usab, pagkahuman sa ikatulo kaadlaw, ug karon naglingkod sa tuong kamot sa Dios sa iyang kahimayaan. Siya Dios mismo. He is the Son of God. Ang bata nga gipakatawo pinaagi sa birhen nga angalan si Maria, He is the Son of God. Mianhi siya aron luwason ang iyang mga katawhan gikan sa ilang kasalanan. Ang giingon sa Isaiah chapter 9 verse 6, ang giingon dinhi mga kaigsunan, tungod kay gipakatawo alang kanato ang usa ka bata, kanato gihatag ang usa ka anak nga lalaki, ug ang pagdumala masangon sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon og kahibulungang magtatambag. Gamhanang Dios,
Walay katapusang amahan, prinsipe sa kalinaw. So isa sa mga titulo ni Kristo, kining gamhanang Dios. Kini nga Hesus, mga kaigsunan, nga natawo didto sa Bethlehem, Dios in the human flesh. Siya ang substitute sa mga makasasala. Mianhi siya gumikan kay dili nato mahimong luwason ang atong kaugalingon. Wala kitay katakos nga palungon ang tunglo ug kapungot sa Dios batok sa atong sala. Mao nga si Kristo mianhi isip atong substitute, isip atong kapuli. Siya ang atong representante, siya ang atong surety, siya ang atong mediator, tigpataliwala mga kaigsunan, substitute. Ug pinaagi sa iyang pagsunod hangtod sa kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo, ang iyang mga piniling katawhan mapasiguli ngadto sa Dios. Ug kung wala si Kristo, dili gayud kita pagadawaton sa atong Dios Amahan. Ngano, unsa man ang gibuhat ni Kristo dinhi sa kalibutan, iyang gisunod ang kinatibuk ang sugo ug balaod sa Dios. As our substitute, siya ang mibuhat niini alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ug iyang gisunod ang tibuok sugo sa Dios nga bayaran pinaagi sa kamatayon ang sala sa mga katawhan. Mao nga nag-anto siya didto sa krus sa Kalbaryo, dili gumikan kay nakasala siya or makasasala siya, kundi gumikan kay kapuli siya sa mga makasasala nga susama kanato. Romans chapter 5 verse 19. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, tungod kay kung pinaagi sa pagsupak sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Si Adan ang hisgutan niini. Maingon man usab nga pinaagi sa pagsunod sa usa, ang daghan mahimong mga matarong. Said the obedience of the Lord Jesus Christ brought righteousness to all who believe. Si Kristo namatay isip kapuli sa iyang mga katawhan nga nahailalom sa tunglo ug kapungot sa Dios. Ug isip atong kapuli mga kaigsuunan, siyang nahimong tinunglo didto sa krus sa Kalbaryo. Ang giingon sa Galatians chapter 3 verse 13, gitubos kita ni Kristo gikan sa tunglo sa kasuguan sa dihang nahimo siyang tunglo alang kanato. Kay nahasulat, tinunglo ang matag usa nga gibitay sa punuan sa kahoy. Nakita nato mga kaigsuunan, si Kristo ang nahimong tinunglo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Ang giingon dinhi, alang sa atong ikaayo, gihimo niyang sala siya nga wala makaila og kasalanan, aron diha kaniya mahimo kitang pagkamatarong sa Dios. Remember, nahailalom kita sa tunglo sa Dios gumikan sa atong kasalanan. Si Kristo nahimong sala or daw sala alang kanato, aron nga pinaagi kaniya mahimo kitang pagkamatarong atubangan sa Dios. So adunay pagbansili, adunay exchange mga kaigsunan. The Christ of God, Jesus, that man who is God, siya nangaliyupo alang sa iyang mga katawhan sa kamulong nga panahon. He is our substitute to the throne of grace or before the throne of grace. Ang giingon dinhi sa 1 John chapter 2 verse 1 hangtod sa verse 2, ang giingon dinhi, mga gagmay kong anak, gisulat ko kaninyo kining mga butanga aron dili kamo makasala. Apan kung makasala ang sibisan kinsa, aduna kitay manlalaban at tubangan sa Amahan. Si Hesukristo nga mao ang matarong, siya ang nagpalong sa tunglo alang sa atong mga kasalanan, ug dili lang alang kanato kundi alang usab sa kasalanan sa tibuok kalibutan. Ug kining susamang Jesus mga kaigsunan, siya ang nagbarog before the bar of God's strict and inflexible justice, isip atong kapuli sa adlaw sa paghukom. You see, imbis nga kita ang pagahukman, si Kristo ang midawat sa tanang tunglo ug paghukom
Alang kanato, alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Ang hustisya nga kinahanglang pagabayran gitagbaw sa atong Ginoong Hesukristo. So, siguraduha gayud higala nga imong nasabtan kining mahimayaon nga pagtulunan mahitungod sa substitution. Si Kristo ang kapuli, mga kaigsuunan. Mao kini ang essence sa gospel sa ebanghelyo nga atong gimantala ug gibarugan. Kung si Kristo Dios gayod, tungod kay Dios man gayod ang atong Ginoong Hesukristo, then ang tanan nga iyang gibuhat alang sa mga makasasala, isip kapuli, nagmalampuson, mga kaigsunan. Milampos gayod. Those He undertook to save. Ang iyang gimisyonan aron pagaluwason, maluwas gayod. Ang giingon din He shall save His people from their sins. Wala mapakyas ang atong Ginoong Hesukristo tungod kay Dios siya. Dili siya pakyas, mga higala. Dili siya palpak. Effectual gayod nga manluluwas ang atong Ginoong Hesukristo ug natapos na niya ang iyang misyon ug siya naglingkod sa tuong trono sa Dios ug naghari hangtod sa kahangturan. Mao kadto ang unang punto, atong gitun-an ang persona sa atong Ginoong Hesukristo. Ikaduhang punto, adunay gisulti dinhi nga adunay mga katawhan si Kristo. Mianhi siya aron iyang pagaluwasan ang iyang mga katawhan gikan sa ilang sala. He shall save His people from their sin. Ang primary emphasis sa atong teksto mao ang persona sa atong Ginoong Hesukristo. Gihinganlan siyang Jesus. Ang pasabot sa Jesus, mga kaigsunan, is manluluwas. Gihinganlan siyang Jesus, gumikan kay iyang pagaluwason ang iyang mga katawhan. Pero nagahisgot usab kini nga teksto mahitungod sa specific nga katawhan sa Dios. Ang pangutana, kinsa man ni sila? Kinsa maning mga katawhan sa Dios? Kinsa maning gitawag og His people nga gianhian gayud ni Kristo niining kalibutana aron pagaluwason? Well, tataw kayo sa teksto, mga kaigsunan. Kini nga mga katawhan na kini ni Kristo sa wala pagani siya mianhin niining kalibutana. Katawhan na sila ni Kristo. Iya na silang katawhan long before He came here to earth. Remember, ang giingon din He shall save His people from their sins. So aduna na siya yung mga katawhan. Ug iya gayong gianhian ang iyang mga katawhan. Wala pagani siya mikanaog ni ining kalibutana, aduna na siya yung mga katawhan. Wala man miingon nga He shall save those who will become His people. Dili ka na ang language sa balaang kasulatan. Anaanay katawhan si Kristo. Aduna na siya'y gipili even before the foundation of the world. Klaro kaini nga giingon sa Ephesians chapter 1 verse 4 nga gipili na sa Dios ang iyang mga katawhan sa wala patukura ang kalibutan. So whoever His people are, katawhan na sila ni Kristo sa wala pa siya mianhi niining kalibutana. They were His people from eternity. O kini nga mga katawhan, kung makadungog sila sa maayong balita sa kaluwasan, mutuo gayon sila. Gumikan kay ablihan man sa Ginoo ang ilang kasing-kasing ug hunahuna. So basin og ikaw nahadlok, Pastor, unsaon man ako pagkasiguro nga apil ko sa katawhan ni Kristo nga iyang gianhian aron pagaluwason? Well, kung ikaw nagsalig kang Kristo, kay dili gyud tanan mosalig kang Kristo, ang tanang tawo ni ining kalibutana, mas daghan ang dili magtotoo, mas daghan ang wala nagpasakop kang Kristo. Apan kung ikaw nagpasakop kang Kristo, misalig kaniya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, ug imo siyang giila ingon nga Dios sa imong kinabuhi, apil ikaw sa gitawag og katawhan ni Kristo. Gumikan kay kung dili pa ikaw katawhan ni Kristo, mamatay na lang ikaw, magpabilin nga gahi ang imong kasing-kasing, dili gayud ikaw motuo. Ang giingon dinhi sa Psalm chapter 110 verse 3. Ang giingon dinhi,
luag sa kabubuton nga ihalad sa imong katawhan sa adlaw sa imong gahom, sa kaaniyag sa imong pagkabalaan. Gikan sa banag-banag sa kaadlawon, ang imong kabatanunan moabot kanimo nga sama sa yamog. My people will be willing on the day of your visitation. So ang mga katawhan ni Kristo, kung makapamati sila sa mensahe sa Ebanghelyo, pag-aablihan sa Ginoo ang ilang kasing-kasing hunahuna, ug sila mutuo gayod. Ang giingon sa John chapter 6 verse 39, ug kini ang kabubuton sa nagsugo kanako, nga sa tanang mga gihatag niya kanako, dili ko wadon ang bisag unsa, kundili pagabanhawon ko pag-usab sa katapusang adlaw. So you see, duna nay gihatag ang amahan kang Kristo. Sa wala pagani siya mianhin ining kalibutana, sa wala pa namugna ang kalibutan, aduna nay mga katawhan ang atong Ginoong Hesukristo. John chapter 10 verse 16, ang giingon dinhi, aduna ako'y lain pang mga karnero nga wala niining kurala. Kinahanglan ko usab silang dalhon dinhi ug paminawon nila ang akong tingog. Mao nga mahimo silang usa ka panon nga adunay usa ka magbalantay. Now, daghan kayong nag-assume nga mianhi si Kristo aron luwason ang tanang tawo, walay exempted. Well, kung ang misyon ni Kristo sa pag-anhi niining kalibutan na luwason ang tanang tawo, wala untay maimpyerno. Kay dili man palpak si Kristo sa iyang misyon. So kung ang iyang tumong luwason ang tanang tawo without exception, tanan unta maluwas. Apan si Kristo na mismo ang nag-ingon nga mas daghan ang itambog didto sa impyerno. Busa, ang konklusyon ni ini mga kaigsunan, mianhi si Kristo aron pagaluwason ang iyang mga katawhan nga iyang gipili sa wala pagani gimugna ang kalibutan. The Lord Jesus Christ did not come to save all people everywhere. Mianhi siya aron luwason ang iyang mga katawhan nga makaplagan sa nagkalain-laing dapit ni ining kalibutana. They are His distinct, peculiar, and chosen people. Usama sa akong giingon kaganina, unsaon man nimo pagsayod kung kinsa ang pinili sa Dios. Well, wala may mga tato sa ilang mga agtang, mga kaigsunan nga adunay nakasulat nga letter P or pinili. Wala may mga tato, pero adunay ilhanan. Ang tinuod nga anaa kang Kristo nga iyang gipili, mutuo gayud, mubarog gayud alang kang Kristo, mudangup gayud alang kang Kristo. Gumikan kay kung ang usa ka tawo dili pinili, magpabilin gayud nga gahi ang iyang kasing-kasing, mamatay na lang siya higala. Hinaot nga nakigistorya ang pulong sa Ginoo sa matag usa kanato. Mudangat na kita sa ikatulo nga punto, ang tumong ni Kristo sa iyang pag-anhi niining kalibutana. Ang atong teksto nag-ingon nga si Kristo Dios, anak sa Dios, aduna siya'y mga katawhan, distinct people, ug ang atong teksto nagpakita usab sa tumong ni Kristo sa iyang pag-anhi. Ang giingon dinhi, manganak siya og usa ka lalaki, ug ang ngalan nga itawag mo kaniya Jesus, tungod kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. So ang purpose, ang tumong sa balaang Trinidad, mga kaigsuonan, mao ang kaluwasan sa iyang katawhan. Ang purpose sa atong Ginoong Hesukristo nganong mianhi siya dinhi sa kalibutan was for the salvation of His people. Ang iyang mga katawhan, asa man sila makaplagan sa nagkalain-laing dapit ni ining kalibutana, maluwas gayud sila gikan sa ilang kasalanan. Gumikan kay kining Jesus, Son of God, 100% God, nga nahimong 100% nga tawo, nga wala mawala ang iyang pagka-Dios. He is the sovereign Savior. He is the mighty Savior. Ug dili gayud nato kini malalis, mga kaigsuonan. Nasayod si Kristo kung kinsa ang iyang mga katawhan. Nasayod siya kung asa sila makaplagan. Ug nasayod usab si Kristo
kung kanusan niya sila luwason ug sa unsang paagi ug sa asang dapit mga kaigsuonan. Ug nasayod usab si Kristo kung sa unsang paagi sila pagaluwason. Pinaagi ba sa pagbasa og tracts or balasahon? Pinaagi ba sa pagwali sa adlawng Domingo? Pinaagi ba sa Bible study mga kaigsuonan or kids Bible study? God knows when, where, and how He is going to specifically save His people. Ug adunay tulo ka summary sa pamaagi sa Dios sa iyang pagluwas sa iyang mga katawhan. Una, kining gitawag og redemption o pagtubos. Mianhi si Kristo aron tubuson or lukaton ang iyang mga katawhan gikan sa tunglo sa sala. Gikan sa tunglo sa balaod, pinaagi sa dugo sa iyang bugtong anak or pinaagi sa dugo ni Hesukristo. Ang giingon dinhi sa Galatians 3:13, gitubos kita ni Kristo gikan sa tunglo sa kasuguan, sa dihang nahimo siyang tunglo alang kanato. Kay nahasulat, tinunglo ang matag usa nga gibitay sa punuan sa kahoy. And 2 Corinthians chapter 5 verse 21, alang sa atong ikaayo, gihimo niyang sala siya nga wala makaila og kasalanan, aron diha kaniya mahimo kitang pagkamatarong sa Dios. So, sa ingon niini nga pamaagi si Kristo namatay didto sa krus sa Kalbaryo alang sa atong kaluwasan. Voluntaryo niya kining gibuhat. Sumala pa sa Hebrews chapter 10 verse 5 to 14. Gibuhat niya kini isip substitute o kapuli. Isaiah chapter 53 verse 4 hangtod sa verse 6 ug sa verse 8. Gibuhat niya kini nga madaugon. Hebrews chapter 1 verse 13. Hebrews chapter 9 verse 12. Apan aduna pay ikaduha nga gibuhat si Kristo aron luwason niya ang iyang mga pinili. Ang ilang patay nga kalag iyang gibanhaw, born again. Kaniadto matud pa sa Ephesians chapter 2 verse 1 to 5, kaniadto mga patay kita gumikan sa atong sala. Pero gumikan sa grasya sa Ginoo, gibanhaw kita gikan sa mga patay. Ang atong kalag nga kanhi patay gibanhaw ni Kristo. Murabag sila saro nga gilubong na, upat na kaadlaw nga gilubong, patay, walay kinabuhi, pero gilitok ni Kristo ang sugo, Lazarus, come out! Ug ang patay, migawas sa lubnganan, nabuhi. Maingon man usab kita. Kaniadto patay kita gumikan sa atong kasalanan, apan gibanhaw sa balaang espiritu ang atong patay nga kalag. Nabuhi kini. Mao nga ni adtong nadunggan nato ang mensahe sa ebanghelyo. Mi sugot kita or misanong kita or atong gidawat si Kristo ingon nga atong Ginoo og manluluwas. Ato siyang gituuhan og gisaligan, naghinulsol kita sa atong sala ug misunod kita kaniya. Now, ikatulo nga mahitabo sa mga pinili sa Dios gumikan sa pagpanglihok sa atong Ginoong Hesukristo sa katapusang adlaw, pagabanhawon ang atong lawas. Pagabanhawon kita sa adlaw sa pagkabanhaw. John chapter 5 verse 25 ang giingon dinhi, kamatuuran nga gisulti ko kaninyo, taliabot ang oras ug karon na gayod nga madungog sa mga patay ang tingog sa anak sa tawo ug ang makadungog niini mabuhi. Adunay taliabot nga adlaw sa pagkabanhaw. Mabanhaw usab ang mga dili magtotoo. Mabanhaw usab ang mga magtotoo. Ang mga dili magtotoo magantos didto sa impyerno sa walay katapusan ug ang mga katawhan sa Dios pagadadon sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. The righteous shall be raised to be saved from all the evil consequences of their sins forever. Now, alang sa mga magtotoo, ang giingon sa atong teksto, ug ang ngalan nga itawag mo kaniya Jesus, tungod kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga kasalanan. Now, siguraduha gayud nga matubag nimo kining mga pangutana. Aduna ba ikay rason, biblical ground,
nga makaingon ikaw nga usa ikaw sa mga katawhan ni Kristo, nga apil ka sa mga katawhan ni Kristo. Well, kung ako ang imong pangutanon, yes, I believe that I have a basis in saying nga apil ko sa mga katawhan ni Kristo. Kay ngano? Ang giingon sa 1 John chapter 5 verse 1, si bisan kinsa nga nagtuo nga si Jesus mao ang Kristo, gipakatawo sa Dios. Ug ang matag usa nga nahigugma sa ginikanan, nahigugma usab sa anak. 1 John chapter 5 verse 9 to 13. Ang giingon dinhi, kung gidawat nato ang testimonyo sa mga tawo, mas mahimayaon ang testimonyo sa Dios. Tungod kay kini ang testimonyo sa Dios nga maoy nagpamatuod mahitungod sa iyang anak. Ang nagtuo sa anak sa Dios adunay pamatuod sa iyang kaugalingon. Ang wala nagtuo sa Dios, gihimo siyang bakakon tungod kay wala siya nagtuo sa pamatuod nga gihatag sa Dios mahitungod sa iyang anak. Ug kini ang testimonyo nga gihatag kaniya sa Dios, ug nga gihatagan siya sa Dios og kinabuhi nga walay katapusan, ug kining kinabuhia anaa sa iyang anak. Ang nakabaton sa anak nakabaton og kinabuhi, ang wala nakabaton sa anak sa Dios wala usab nakapanag-iya sa kinabuhi. Gisulat ko kaninyo kining mga butanga aron masayran ninyo nga aduna kamoy kinabuhing walay katapusan, kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Nagtuo ka ba sa ngalan sa anak sa Dios, higala? Imo bang giangkon nga ikaw makasasala ug wala ikay mahimo aron dawaton ka sa balaan nga Dios? Ang imong good works dili makaluwas kanimo? Imo bang giangkon nga inutil gayud ikaw atubangan sa Dios? Ug imo bang gituuhan o gisaligan nga si Kristo ang anak sa Dios kadtong natawo didto sa Bethlehem, natawo pinaagi kang Birhen nga Maria, kadtong gilansang didto sa krus sa Kalbaryo, kadtong nabanhaw pagkahuman sa ikatulo ka adlaw, imo bang gituuhan o gisaligan nga ang iyang gibuhat, ang iyang pagpaaga sa iyang dugo, igo na aron ibayad sa tanang silot sa imong sala, aron pagapapason ang imong sala ug pagaisipon ikaw nga matarong atubangan sa Dios. Naghinulsol ka na ba sa imong sala ug nagtuog nagsalig ka kang Kristo lamang alang sa imong kaluwasan? Then ang pulong sa Ginoo nagaingon, you have eternal life. Apan kung hangtod karon nagdumili ikaw sa pagtuo ug sa pagsalig kang Kristo, ang giingon sa Biblia, the wrath of God abides on you. Mao nga higala ayaw na og paabuta pa ang ugma, kay bason og dili ka na maabtan sa pagsidlak sa adlaw. Karon niining higayuna, repent of your sin, paghinulsol sa imong sala, ug tuuhi ug saligi lamang si Kristo, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Magampo kita. O among gamhanan nga Dios, King of Kings and Lord of Lords, the eternal Son of God, Dios nga tinuod, Dios nga nahimong tawo nga wala mawala ang iyang pagka-Dios, one with the Father, equal with the Father, equal with the Holy Spirit. Kanimo kami nagasangpit ug nagasalig o Dios, ug among gipangayo nga nagapanglihok ikaw niining taknaa. Among gipangayo o Dios nga ang imong mga katawhan makakita gayod sa kamatuuran, ablihan nimo ang ilang kasing-kasing ug dili na paabton pa og ugma, mutuog musalig sila kanimo, ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Ang kalibutan nagsaulog karon sa kapaskuhan, pero ang Pasko nahitabo gumikan kay adunay misyon ang anak sa Dios sa pagluwas sa mga makasasala nga susama kanamo. Hinaot nga mailhan gayud sila, ang mailhan gayud nila ikaw o Dios, ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. And this we pray in Jesus' name. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati sa pulong sa Ginoo niining taknaa. God bless us all.